Ngiga boy aslo mo mga anak chumbian. Diin ka nagika na. Yaw nag-style nita, nightlife firmera. Nagika din Sibura, nag-rides. Ugma lang ka do. Pasiligo ni Tigaroski. Para sa makatuon ng trabaho ba. Hoy, Beslom. Ano na dia? Dakpan ka terpikin pursir, takta nga panilih ka. Gusto basket na. Undang na dia, dali na. Ya, tanawon din naman Boy Aslom, doon siya kalaki ni bata, no? Boy Aslom, double-double. Blue Aslom, double-double. Op, nili up. Muragwa ni kailag travel ni Boy Aslom, kasi magdagandagan, magdagbula. Tambok-tambok. Op, gichik up pa ni Boy Aslom. Boy Aslom, wagi kay baw gitari, bisihang bola, gihatag sa kontra. Bright, gini bata ada. Cik apa do? Cik apa? Oh, sus, murag gini nakop, uglokton. Taro nga, oy. Wagi kang liwat ni Boy Makoy da. Karagay ba, magkasing. Hagal na, Nag-abot na ginhawa, pero pa reversa. Sa kalima pa, kuha. Ana, kuyaw na ni bata. Double-double Boy Aslom. Saka gidawaan na ni basket o lumadagan. Wala, sagna ng kumo do. Sagna siko do, hamagi na Boy Aslom do. Da. Manglugos na Boy Aslom do, hindi mo check up. Ato sa sangat Boy Aslom sa sangabi ko na hangin Kaya gilak-hila ko. Sa gudin na, ginawa hapit. Ato si pa-oxygen na ito mga kamakoy. Dali na Boy Aslom. Abot ng ginhawa so. Akoy. Ulay bakoy. Kapoy na kayo. Sugal ako buntag nila. Inaagaw. Labanay ko bakoy. Kalibango na sa kono siya. Sigdog basket. Imbis hilig ni mong basket. Gibang na po ka. Sige, ito pang-pang be. Tabang. Makoy, sakit na kayo. Tiya na ka makoy. Tuang kayo. Ako bidang-bid. Makoy. Makoy, kapoy na kayo. Naningal ko gagto. Lain ako yan. Makoy. Makoy. Sakit ako tiyan. Makoy. Sakit ako tiyan. Tabang.